Hahay, kapuya, may tagtarong na lalaki, eh. Di apod sa Facebook. Di pod ta sure kung tarong ni. Man tami tagtarong na lalaki nga di ta pasakitan, eh. Comment na mo diri sa comment section, be, para pilihan ako kinsay tarong. Hay, laaya, oy, asa man ko mangitaglingaw ani, oy. Ay, tayo na ko ato la inchik, be, basin na ito kong amiga. Hala, tura si inchik, oh. Busy ko ay. Pangutan-on na ko, be, asa yang uyab. Ayo! Hala, naalagi na siya dari Nagunsa kaya na siya dari. Ali, sulod, unsa tuyo nimo? Ay, check, asa mo uyab? Ako uyab. Ngano nangita maka sa iya ha? Unsa tuyo nimo? Kuan chick balay mo, kaysa balay, oy. Gusto ko kachika. Nilakaw mato ako uyab. Kita na magchika o kira makha sa imo ha. Ha? Sure ka? Basin nasukot mo uyab. Dili ba tumasuko kay nilakaw man to unya pa man to gabi imo uli. Dili man kaya ka busy, chick. Okay naman kaya sa'yo mag-istorya ta. La, kini kursunada kayo making istorya sa kuha. Okay raman sa kuha. Dili ba po ko busy dari O saman, istorya ta dito sa lamisa. Ali. Kuha na sa kumanap, ay. Pwede na na ko ni isabaw ba? Ay, dili lang. Dili lang sana ko ni, kaya padakoon pa na ko ni. La, si Inchik, nagholdingas mo lagi sa babae lagi. Itugan di taka, sa imong uyab. Ano po kay gidaladra Hala, nagdagan-dagan lagi na si Pirino. Tita, Oh, nakoy nakita dito ba? unsa man? Si Inchik ba, sa tubaan? Ha? Ngano man? Naraman to siya dito, naninda. Naninda lagi, pero naidala babae. Ha? Sure ka? Ay sure, kayo nagholdingas, pagani sila. Tara daw, doon daw na to. Basing giatik ra ko nimo ha. Tara. Nanong na adto man ka diri Usa ri tuyo nimo diri sa kuha uyab. Ani man gud chick? Nangita kong tarong nga lalaki. Tarong na lalaki. Ako, pwede man ko. Ha? Unsay pwede ka nga na naman kay uyab? Uyab pa manggod mi ato. Dili pa manggod sure na kami gyud sa ulahi. Sure ra chick oy. Amiga ra ba kay mi ato imong uyab? Ayaw na gud saba sa iya ha. Ato-atoa ra gud ni. Oh, Pirino, asa man? Basing gatik-atik ra ko nimo ha? Turo. Tama jud ka, Pirino. Bantay lang kay inchika ka. Nang diskarte na pod ka ha. Awa, wala ko nangatik si mga tita no. At doon na to. Tara. Ako na lang pili Unsay pilion? Wala man lab. Say wala. Ali dire abi. Sige ra kag pandiskarte si babae ha.